kabataan niya. Tagam yung buhanga ka. Dati, gusto nyo ko mubalo sa anak ni Inchik o anak ni Sarge ba? Hoy! Biyat! Nasaan ka niya? Ikaw may nagunsa diri ah. Huwag ka kabalo, kita kang dala ni mo, agi ko diri ah. Atay, laya kayo. Mingaw kay balami kay suyo kung tubaron ba? Tuon ako si Payat o si Papi. Hindi ka may time sa. Kitsa mo ng anak ng bat. Ikaw di si panguwag bayabas na ako dira ha? Sakpan, ito di kakaroon kang bata ka. Tagam yung buwanga ka, sakpan, natagak. Kawatan ka bayabas ha? Bahala na ka dirang bata ka, kasi ginikanan imong buwanga ka. Oh, wala mas damulag, kula taon ta na mo to ba? Problema ni mo, murag dako mga problema. Kuan ba kaning gusto kong balos sa anak ni Sarge ug anak ni Inchik? Gusto ka mo balos? Pastila ni mo, ikadali, rana. Ikaw ba gamay, kay kagutok, nagbunggos ba na ako'y kaila nga makatabang si mo ha? Kinsa man be? Si Mr. Lame na ito'y kaila para makatabang si mo o makabalos ka. Hindi ka may walang palibak ko noon sa kuyawan. Sa istorya niya dire. Nangayog tabang. Kay. Nakakita ka sa anak ni Sarge ug anak ni Inchik? Oo, siguro to nangawat og bayabas dito ah. Grabe ka badlungon, gano'n mga bata. Nga naman, sa may problema to? Gusto nagikik kong balos no, kay daga na kay silag-sala sa kuha. Pero isa ra to akong nakitaan murag anak man siguro to ni Sarge nga nagpampers. Na, mao jud to, way lain magpampers pirmi. Ay, puti ka may. Unsa pa may dagang istoryaan eh. Si Mr. Lame na kaila. Grabe ka ay. Nakoy kaila, serial killer ni. Wala. Ni patay ni sa tanan mamamatay ay. Oh, saduhong ka to? Si piranhan ni. Ano? Kit-kit, bakal, bato, brunsi, wire. Kana may kakto. Piranhan ni. Mukit-kit, bakal, bato, plastic, wire. Sa pana, kahoy. Tanan. Kana pa noong tao nga humok kay na siyang baba. Mo na gipangitan ni mo yat. Sige na, birahin na. Kana kang Mr. Limby. Gusto ka na. Gusto kayo eh. Pero dili na ako na basta-basta mahatag sa imo ha. Kaya naman ay kondisyon. Saan mo po yung mga kondisyon, ana? Simple lang sa may kalipay na to. Taga-ira kong tuba. Ay, tuba naman day. Dali, rana. Nya, palit sa ko. Palit sa ka? Ay, dili lang po kay tuba. Chula sa. Yaks, dili lang. Ah, dili lang. Sige, palit ang tuba ko. Wala pa sila. Pasina. Dali, ah. Bas. Paim na kuha. May kawa, oy. Wala gud palit sa kutuba ba? Asa naman to kung mga suki, wala naman nakasaag dari sa kutubaan. Oy, Palit akong tuba, be. Sa galon lang. palit ka tuway sa galon. Ah, na tama niyo. Mauna ako takos kanina ba? Isa, kulang man eh. Ah, tama na. Lamat ha. Oh, sige. Uy, bayad. Ah, lipaton gyud ko nimo ikaw. Lipat yun na itali mo ba? Ay, chick. Putang na sa kubik. Wala ko kwarta ba? Ah, gamitan na po ko nimo minarama ba? Di na po ka mo bayad sa ako ba? Eh, kugma. Ah, bayad ugma. Napunaw ni mo pa. Luya-luya dayon para pautangon. Sige, pasi dito. Wala pagay tahalin utangan na tagtuba. Pero Mr. Lem, ay, wala ra ba itong kwarta? Nang diskarte ba itong utang og tuba kay Inchik ba? Ah, bala siya. Kaya siya madala tuba sa kuha. Di po siya makatilo itong kailan ako nga marag piran. Nakabalik ng buwang mo, nakautang ni ba? Nakadala ba? Mr. Len, Pops, dara! Dali, ayun! Alay na! Dali, legit. Oh, yasa! Tawag ka sa imong serial killer. Pa, pasimutan sa kong legit ba na? Alawa, sagod! Putang ina ba 60-40 niya makaigit ko. Bro, tanong mo na yan. Legit na, kainchik na gikan. Okay, kainchik na gikan. Tawag ko na nako to. Ah, isa bilis ni. Tika sige lang, tawag ko na ko. Kadali lang, dara mo ha. Pagdali ha. Ari dito. Kalma lang, hindi na mao ang kalaban. Ay, kinsa man di ay. Katong anak ni Sarge. Matok. Yun na naman to, be. Ipakita ang pangil. Relax lang, Pirin mo. Relax lang. Ipakita mo kay Isog, be. Ipakita. Yun ako na Sharon. Asa naman siya? Yan ka man din tawanan ni mamaak man. Di man din ni basta-basta, Paps. Kanit na usog na mo. Okay, no, isog pa sa irong buang. Ah, yan na. Basta kaya nadala na ko si Pirino, ha. Kung unsa may mahitabo diri, awan ako'y labot, ana. Basta kaya ang kasabutan na to, magdala lang ko og kinsay mo kwan, mo kabalo si mo, ha. Yan, mapasin ako. Ay, isa. Papa, may kabalo asa to, nga location mong gihatag. Nandito sa Bayabasan. Bayabasan? Oh, nandito din. Ang pasin ako, uhaw kayo. Nasa Pirino, goods na? Goods Ikaw na. bahala, dra. Bayad ako sa imo, ha. O sige. Chat ako. Uy, binili ko ha. Oh, lagi binal, lagi tika. Pasin ako. Tuba, oh. Ganit, tara na. Tara na. Mao na. Oh,
Hani ha, ako'y una mo sulod. Matag na. Sige, ako na. Alisa, ayun, pakita niya. Dala ka. Aron ka. Sakpanan jud ka. Ikaw ra, sulong-sulong ikaw ra isa. Usay ako ra isa. Usay ako ra isa. Wala, ipapaak na yan. Karon na, hindi pa tumban ni mo akong ama. Huwag kayong respeto, ha? Antay karon. Burn, my precious. Yan. Tawanan ni kuya, hindi ginigabilidad yun. Di mo din ni basta-basta ning kontak ni Mr. Lim. Gani, matay yan. Kasi maadam yan. Tapos nagpaak ka na ba? Yung pasin to. Tara pa. Toy, ikaw na bahala diha. Pasi na mi. Sige. Ito, siguro kagahe ka. Ako, Jansin ako.